Hi loves, or ladies and boys. Welcome back again dari sa tuang YouTube channel ug karon atong basahon ang sumpay sa confession nga Duslak or Room 201. Pero before ana, sa mga wala pa nakasubscribe, palihog kog subscribe sa tong YouTube channel ug daghang salamat kayo sa mga kanunay nga naminaw, nag-share, nag-comment ug syempre sa mga nag-sponsors through GCash. Daghang salamat kayo ninyong tanan. O karon ladies and boys, saniya na dyan. Ang sumpay, ang confession, nga Duslak or Room 201. Sumoto nga human atong pag-adto ni Ray sa mua, nagka-okay nami og balik niya. Bisan man sa problema nga niabot silang pamilya, wa jud niya pakiyasa ang iyang gisaad nako nga mamalaye na daw siya sa mua. Akong gisultian akong pamilya about ana. May okay man sila. Na naman ko sa saktong edad para musod anang kaminyon. Katong adlaw nga mamalaye sila sa mua, ni uli jud ako ang papa ato. Bisan layo-layo iyang gitrabahoan, mi uli jud siya. Para naa siya sa adlaw nga makig-atubang ang pamilya ni Ray sa akong pamilya. Para pangayoon ako ang kamot. Wala joy kabutangan sa kuang kalipay ato. Lami kaysa feeling nga mamalayi na ako ang uyab sa mua. Di madugay magminyo na jud ko. Makauban na nako ang tawong akong gihigugma pagayo. Wa sa man jud ko'y plano ato nga magpakasal dayon kay pandemic man lagi. Nakadecide ko nga inig 2021 na lang kay basin di ay naggrabe ang case sa COVID. Gusto man lagi ni Ray nga church wedding, unya kay grabe pabiya kay stricto atong tuiga. So nakadecide si Ray nga civil sa lang. Gusto naman jud niya nga makasalmi. Ambot unsabay dalian. Lingaw pa jud to nga pagpamalayin nila kay nahubog si Ray, kay gipainom siya toda sa kong papa og mga igagaw. Maayo doon ang hubgon aron mutugan. Sa moto, ngito sa Sunday morning, may ato na si Ray sa balay, kay wa man siya duty. Pila na po to kaadlaw nga wala mi magkita, kay tungod busy lagi siya. Nagsigi kog tan-aw ni Ray. Lami kayo ang tog nga nag-unlan sa kumpa. Gimingaw kayo ko niya. Sige kog kiss siyahang kamo. Gipasagdan lang sana ko siya nga makatog. Kay murag kapoy man kayo siya. Unya, murag gulay tulog og pila kada. Nagtan-aw na lang ko og movie. Nakabantay ko nga nitingog iyang phone og dayon gitan-aw na ko. Kay number man ang nakabutang, so gitubag na lang nako. Tingog man sa babaye ako ang nadungog. Wasa ko mitingog. Siya lang akong gipaistorya kung sa iyang tuyo. Kunya naghilak man na siya. Ingon siya nga, Ray, asa ka. Please. Anhi asa ko, Ray. Minit man akong dunggan sa akong nadungog. Kinsa maning nanawag di ay. Unya naghilak-hilak pa jud. Nya gusto pa jud niya nga padton akong uyab kung asa man gani siya karon. Nitingog dayon ko kay murag naglain man akong ginhawaan jud. Niingon ko nga, hello? Kinsa day ni? Unsay tuyo nimo sa ako ang uyab? Itubag siya nga, asa si Ray? Murag isog pa siya ana nga pangutana. Hala, tubag ko nga, ngano di ay? Tubag siya nga, si Ray akong tuyo. Dili ikaw. Murag palaban kayos. Itubag ko nga, aw mo ba? Natug siya. Nga naman. Nitubag siya nga, palihog kog ingon, nga panhiyon na ako karon dayon. Nanginit na jud akong dunggan ato, kay grabe kayo kademanding sa akong katawag. Mura siya si kinsa nga nakasugo na ako, nga lami kay siya kumuton. Motong nangutan ako niyag balik, nga kinsa day ka? Nito bagirapod siya nga, ikaw, kinsa man ka? Wow ha, isog man kayo. Mutubag paunta ko pero gipatay na dayon niya.
Nibukal jud ang akong dugo atong orasan. Timing pod nga nakamata si Ray ug mitanaw siya nako. Nagtagbo manggod akong kilay ato. Ang gisapot ko. Ako siyang giingnan nga naay nanawag. Paadtuon daw kaniya karon dayon. Nangutana si Ray og kinsa daw. Nitubag pod ko nga wala ko kaila kay number man. Gitanaw niya yung phone unya gi-off niya. Nangutana ko nga kinsa dayto? Nitubag siya nga si Jonah. Ang iyang ex dayto nga bigaon. Nangutana ko ni Ray nga nganong paadtuon man kaniya. Nitubag si Ray nga wala ko kay bawong sagdahil lang na siya. Wala jud ko mahimutang ato kay gusto jud ko makahibawo ug unsay tuyo siyang ex niya. Makalagot kayo bayhana. Nabuntisan na gani siya sa maguwang ni Ray unya magsigi pa siya tawag-tawag with matching hilak-hilak. Unya padtuon pa niya si Ray kung asa siyang planetaha gibutang sa mga dili ingon nato. Sa moto, ya naghikay nako ato para paniudto namo. Napod si Ray sa lamisa nga naglingkod og sige ra siya tanaw nako. Ako siyang gingnan ngahan nahilis nako dirihan. Ganiha ra ka nga sigtan-aw nako. Nikatawa na siya og minay-hinay og duol nako. Ingon siya nga ganahan lang ko nga magsigig tan-aw nimuhan. Dili ba di ay pwede. Dayon gigakos ko niya sa likod o gikisan ako ang liog. Kagilok pa. Ako siyang gingnan ngahan nitubag siya nga naman. Nitubag ko nga ayawhan kay gilok kayo. Tubag si Ray nga di ka ganahan o gilokan. Dayon gigunitan bitaw niya og kalit akong dughan o gikumot. Nakurat ko akong nabuhian ang mga lamas nga ako na untang ilunod sa kalahan. Ako siyang giingnan nga tuan na. Han po doy. Tubag si Ray nga unya nanahan. Wa pa man good pud ko gutuman. Tubag ko nga mulupad na ning kaharonhan. Ganiharan ng mantika diha. Dayon gi-off niya ang stove ug miatubang nako. Og ningon siya nga unya na kay ikaw sa ako ang gustong kanon. Dayon gialsa ko niya galit o gibutang sa lamisan. Ang ako ara jung naingon kay huy, amaw man ni siya. Tubag siya nga kung ikaw ang pagkaon nga ibutang diri sa lamisa, di jud ko muundang og kaon. Dilokon jud nakuhan nga kanang walay mahibilin. Tilapan pa nako kung mahimo. Shams kayo. Wa joy buot ni ako ang uyab. Ni tukar na pod na iyahang kamanyak. O siyang giingnan ngahan maniud to sa ata magluto sa ako. Tubag si Ray nga unya na lagi kay ikaw sa ako ang kanon. Dayon gipa-spread niya ako ang paa ug giubos ako ang short. Nabong pa kog bitad sa kong pante para di ilang niya maubos o kapil. Ngayon si Ray nga buhiihan ba? Nitubag ko nga nayabag man ni siya. Udtong totok unya di apajud sa taas sa lamesa. Ni smile manon na siya o gikisan ko. Giayo jud ko niya gis. Gikan sa kong liog, padulong sa kong tugahan. O giayo jud niya tilap ang ako ang atubangan. Giayo giniyang sus. Walang pikas niyang kamot. Busy pod og massage sa akong pikas. Nakapiyong jud ko sa kalami atong oras. Nakalimot na gud ko sa mga lamas nga nahulog sa floor. Nadala na ko sa kalami nga ako ang na-feel sa gipuhat ni Reyna ko. Padayon siya kiss sa kong dughan o niya ang isa kakamot niya
Hinay-hinay og kamang padulong sa akong private parts. Ginay-hinay niya ubos sa akong panty. O gisod niya ako ang kamot. Shucks, nakapamaak ko sa akong lips atong orasan. Ningon siya nga, Han, basaan na ba nimo? Ni-smile pa na siya ana while nintutok na ako nga mura ba siya og nanungog. Nauwaw po jud ko, so ako siyang gihapak. Ingon siya nga, lamia na ani higopon ani. Dayon mihinay-hinay siya paubos, og naa na jud iyahang nawong sa ako ang bugan dapit. Gidulaan pa to niya siyang finger ang ako. Kanya gitilapan tayo niya. Nakamoon jud ko sa kalami. Nakumot na ko iyang buhok. Giayo-ayo jud niya ang ako ang ubos. Gihigop jud niya ang ako ang juice. Grabe kayo siya makakaon. Mura jud og wa nay ugma. Dugay kay siya na human og kaon sa kuha. Sige kog syagi kay tuduhan man pud niya og kit-kit. Grabe kalami sa paminaw. Nakahigayon jud mi atong adlaw kay wala ako ang mama. Sa nahuman na siya kaon nako, hinay-hinay na siya paibabaw nako. Ingon siya nga, gimingaw kayo ko anihan. Dayon ginay-hinay niyag sulod ang iya. Shucks. Lami ajud to sa paminaw. Hinay-hinay pa to pero taod-taod gitudahan na jud niya og daso. Nga mura magbungkag na ang ako ang bugan. Grabe kay siya makahandos kay hasta ang lamisa mura magupa pud og kape. Grabe na jud na kong mo na to. Nagpangumot ko sa iyang likod tungod sa kalami nga ko ang na-feel. Nadungog na siguro may sa mo ang silingan. Pero si Ray sige lang siya ingon nga, lamian ni mo han. Lamia dyan ni mo. Wala magdugay mura na siya mukurog sa kalami. Ug yoso dayon niya na ang iyaha. Ug maon na lang to ako ang nakita. Ang iyahang juice nga dapit sa kondugan. Niabot pa jud sa akong pagpapapit. Nakasyagit jud ko kay nakurat ko nganong naabot sa akong pagpapapit. Pero sige siya katawa nga nagtan-aw na ako o gikisan ako ang agtan. Hingon siya nga, oops, sorry han. Itubag ko nga, ahak mo ni siya eh. Diniingon siya nga, ayaw saglihok, kaya kontrapuhan. Pero unsa bagod pod nga nasod siyang una-una, nga ko ang panty pa jud iyang gitrapo sa moang dugan. Siyang gingnan, huy amaw, ngano kana man imuhang gitrapo? Tubag siya nga, pagkuha lang gud og baguhan, nasaon man, mo man akong nakit-an og dali. Tubag ko niya, amaw jud kahan. Ang binabi, gibawi day nako akong panty. Og misod ko sa kwarto nga hubo tanan. For the first time na binyagan jud ang amo ang lamisa. Wa jud intawoy kalibutan akong mama atong adlaw nga naay mukbang na naganap sa loob ng bahay. Og didto pa jud sa hapag kainan. Bitaw. So mo to, nga gipadayon na nako ako ang giluto. Nikiyos na ang mga lamas, kay nadugay lagi og lunod, kay naguna-una man og tilaw sa laing putahe ang akong bisita atong adlaw. While nagkaon may na anapoy cellphone nga nitingo, ang iyang isa ka cellphone. Ako adang gitan-aw og sa kinsa, iyang brother ang nitawa. Ako siyang gingnan nga tubaga sa ahan imuhang kuya. Mibarog siya og miadto sa sala dapit. Ako lang siyang gitan-aw og nalain man iyang nawo nga murag di na madrawing. Mura na jud siya naglagot unya mitaas na iyang tingog og namalikas siya.
Feel na ko murag nagkabikil sila sa iyahang katawa. Nahadlo ko kay murag nalain jud ang timpla sa nawong sa kong uyab. So mibarog ko, dayon giduol na ko siya. Nagtanaw ko siyang nawo nga mura siya kapatyonon og tao. Nahadlo ko so ako din siyang gigakos. Tana ko nga naunsa siya. Nito bagir si Ray nga muli isa ko. Iyahang gikuha dayon iyahang bag ug padong na siya sa gawas. Ako siyang gigukod, siyang giingnan, ngahan, muuban ko. Ako manggod ang nahadlok para niya kay makita jud na ako nga grabing kalagot siyang itsura. Tubag si Ray nga, ayaw na, derera ka. Nitubag ko nga, Han please, kalma san be, ako'y nahadlok nimo. Kahilakon jud ko nag-istorya ato. Ang nahadlok manggod ko. Sumoto nga gilak nako ang balay before mi nang lakaw. Gitaksa na lang nako kung mama. Nga mulakaw sa ko kay emergency lang. Wa gyud ko kapanghipos sa mong kinanan ato. Gitaksa na lang ako si mama. Naaman pud to siya'y dala nga susi sa balay. Pinagbiyahe mi, wa jud siya'y tingog-tingog. Kusog kay siya nagpadagan ug ako'y nahadlok. Ako siyang giingnan, ngahan, hinay-hinay lang please. Nakulbaan ako. Dayon gigunitan ako iyang bukton. Then mihinay na siya padagan. Na-feel na ko nga medyo ni kalman siya. May radyod nga niuban ko. Kaya unsaon na lang ug wala pa. Lupad-lupad siguro to iyahang sakyanan nato. Mag-usa ka oras pud to among biyahe nga padulong sila. Pagabot mo silang balay, diretso na siya gisod nga misunod na lang pud ko. Motoy naabtan namo sa sala nga ihang mama nagilap. Unya na pud ihang kuya o papa. Gitan-aw na ko ihang mama. Namuwa na jud ang mata nga sige kilak. Dito na daygikan ang asawa sa kuya ni Ray sila. Umisulti siyang mama o papa about atong show na. Nakahibawo na di ay ang asawa sa kuya ni Ray nga nabuntisan siyang bana, ang ex ni Ray. Nga man tawon mo oy, haroy Ginoo ko, mamatay man ko sa kasakit sa dughan. Reggie, nga man intawon ka daw. Monay ingon sa mama nilang Ray. Nakahilak jud ko nga nagtan-aw silang mama nga mura nagkakuyapon na to. Ang kuya ni Ray nagduko lang siya og sigig pangayog pasaylo. Nagpangumo jud si Ray siyang kamot. Namuwa na ihang no. Ako ang gigunitan ihang kamot. Kay mura magnagilain na jud ang timpla. Daniingon si Ray nga, may resulta na ng kahangol ni magbabae. Daghan ang namo. Wa kay kaluoy si mohang pamilya. Og mikalit bitaw nagbarog ihang kuya. O giatubang siya, og ningon nga, ayaw ko nga naa, kay pareha ratang hangol. Mas limpyo lang ang pagkabuhat sa mo. Tubag pod sa Ray nga, ayaw ipamahid ng imuhang mga pinuhatan diri nako. Parehas na silang duha nga nitaas ang tingog atong orasa. Ako'y nahadlo kay init na kayo. Dayon gibadlong silang papa. Kay mura gamay na lang ang kuwang magkasakitay na jud sila. Tiniingon ang kuya ni Ray nga, kanang inyong anak, nagtuod ay mo limpyo pud na. Akong gitanaw si Ray. Murag wala siya katingog. Gikulbaan man ko. Dayon gitanaw na ko yang kuya nga murag nakatawa nga nagtanaw ni Ray. Dayon gitanaw ko sa kuya ni Ray ug niingon siya nga, ikaw Via, nakahibaw ba ka nga naay nabuntisan ang imong uyab samtang tua ka sa layo? Mura kog naluya sa akong nadungo. Namugnaw man ako ang kamot. Then miingon pa dyan siya nga, nagtuod ay kag tarong pud na akong manghod. Parehas ramiana. Dayon ni hilak og samot ang mama ni Ray og niingon nga, sakto na. Paghilom na mo. Gibuhian ako ang kamot ni Ray.
Nawad-an jud ko kusog after madungog ang istorya ni Kuya Richie. Itanaw ko ni Ray. Wa na siya katingog pero nangugat na iyahang agtang. Grabe na niyang sukua. Ingon siya nga, ayaw ipamahid ang imong binuhatan diri nako kay di ko pareha nimo. Tubag ang kuya ni Ray nga, naa na gani kay Via, mituhog pagaglain. Ito ra ganig layo imong huyab, nanusik na dayon ka. Unsa may nakalahi nato nga wala man. Parihar tatol, ayaw pahunaw diha, sultiin ang uyab nimo. Wala na ko kabantay ani nga nitulo na kong luha. Wala ako kasagang ato ang gipang sulti sa kuya ni Ray nga nakabuntis si Ray. Naingon si Ray nga mas buing ka kay naa na gani kay pamilya na namiktima pa ka. Og si Jonah pa jud imuhang gibiktima. Unsa nakapareho nato ana? Mas ahak man kay ka kay wa man kay gipili. Dayon ni Duol bitaw nagkalit ihang kuya niya o gisumbag siya. Nakasyagit jud ko sa kahadlok. Nagsigig badlo ang iyang ginikanan kay nagsumbagay na jud silang duha. Kadto pa ko kakita ni Ray nga makig-away. Grabe nakapuwa siyang no. Nangurog na jud ko sa daplin og sige na kog hila. Nisyagit na jud na iyang papa sa kasungot o gibitad iyang kuya para mabuwag silang duha. Nagkadugo ng ilong ni Kuya Reggie o niya nagdugo po na ang dapit sa baba ni Ray. Ako na yun siyang gigakos tungod sa kong kahadlok. Ug ako siyang giingnan na ngahan, sakto na please. Sige na jud kog hilak, pero si Kuya Reggie mudasdas jud gihapon nga mora siya gipanuwayan. Nakasumbag pa jud to siya kaisa ni Ray while nagakos ko sa likod ni Ray. Nipugat jud akong dughan ato. Mura kong nagukod sa kong ginhawa. Sukad-sukad sa kong kinabuhi. Kadto pa ko naka-encounter uging ato nga magsumbagay sa kong atubangan. Nga naapod ko nga nagsigig awat. Unya ako apat jud ng uyab. Nangurog ko nga nang luspad tungod sa kong kahadlok. Mao na lang to akong nahinumduman nga murag ni itom akong pananaw ug nawad-an jud kog panimot. Nadungog pagani nako ang tingog ni Ray nga iya akong gitawa. Sumoto nga nakamata ko nga hilom kayo ang palibot. Murag ang tingog lang sa aircon ang akong nadungog tungod sa kahilom. Naday ko sa kwarto ni Ray, pero ako rang usa. Naghinay-hinay kog bakod. Asa ka si Ray. Nakahinumdum ko sa nahitabo og sa kadtong mga gipang istorya ni Kuya Richie. Ni sakit man hinuon akong dughan og galit. Unsa kaha katinuod to iyahang gipang istorya. Si Ray nakabuntis while to ako sa layo. Paglingi nako sa side table na itubig nga nakabutang. So niinom ko para mo kalma akong dughan. Kay mura magni sakit na po. Taod-taod miabli ang door. Si Ray nga naginay-hinay siya sulod. Akong gipahiran og dali-dali akong luha. Niingon siya nga, okay na kahan. Mitando lang ko. Milingkod siya sa bed o gigunitan na ko ang kamot. Gitanaw na ko yung ba na nasama dyan. Dahil mitulo akong luha, hiya din gipahiran. Niingon si Ray, ngahan, sorry about kiniha. Di na jud nako mapugngan akong luha nga nagsigi na siya agas jud. Dinangutan ako niya. Ngahan, unsa ka tinuod tong giingon ni Kuya Richie? Dayon midoko siya og gigunitan og hugot ako ang kamot. Nahadlok nako kay kahibawo kong tinuod ang tanan. Wala pa gani siya misulte pero grabe nakasakit sa kundugan. Ningon siya, ngahan, I'm sorry. Gibuhian nako iyahang kamot. Ug ako siyang giingnan nga sulti ko. Tinuod ba to? Ray, tubag ako Ray. Tubag ako. Tinuod ba to?
Naghilak na jud kog taman ana. Umingon si Ray nga shucks. Nista po ginhawa for 10 seconds. Niutong jud ko tungod sa kasakit. Niutong ko gihilak nga murag batang gamay. Naluspad siguro ko ato kay arang hadlo kam niya pagtanaw nako. Sige ko niya ginatawag ug iya hadyud kong giuyog ang akong abaga. Kay wa naman ko mitingog pero naghilak ko. Ako ang giutong ang kalagot ug kasakit nga akong na-feel ato. Basta kadtong orasa ang ako ara jud nga na-feel is pain. Grabe gid siya kasakit. Nga mura gitunggab ang akong kasing-kasing ug daghan kaayo nga kutsilyo. Walay kabutangan sa kasakit. Sumoto, nga ako siyang gisumbag-sumbag tungod sa kuang kalagot. Iya akong gigakos ug hugot ug naghilak pod siya. Ingon siya nga, Han, I'm sorry. Pasaylo ako, Han. Nganong wa man ka magsulti nako ana, ha? Nganong gitago man nimo nako na sa kuha. Tubag siya, nahadlok ko, Han. Nahadlok ko nga basin og makaypaw ka. Di na ka mo balik nako. Ug ako siyang giingnan, bakakon man kaayo ka, Ray. Ako siyang gisagpa tungod sa kasakit nga akong gibati. Ingon siya, ngahan, paminawa sa kuhan. Pero mitubag ko nga, no, dili nako. Mibarog ko ako din gikuha ang akong handbag ug phone. Iya akong gigunitan o gigakos na pud ko niya pero ako siyang giingnan nga buhi ko, Ray. Nitubag siya nga, Han, please, paminawa sa kuhan. Nitubag ko nga, dili nako, Ray. Buhiin ako. Nagdali-dali ko gawa siyang kwarto o gigukod pa jud ko niya og mihilak siya. Nakita na ko iyang mama og papa nga nasa sala. Ni diretso ra jud ko lakaw padong supultahan ug migdali-dali og gawas. Pero nagunitan pa jud ni Ray ako ang kamot. Ako siyang giingnan nga buhii lagi ko. Buhii ko. Nisyagit na jud ko tungod sa akong kalagot ato. Mingon si Ray, ngahan, paminawa sa lagi ko. Pero mingon ko nga dili na ko ug ako siyang gisagpa. Perting kusuga to kay mipiti jod iyahang nawong. Ug ako siyang giingnan nga buhii ko. Ug nagsigi kog hila ug miluhod na jud si Ray sa akong atubangan ato. Hilak siya. Hingon siya nga, Han, please, paminawa sa ligi ko. Please. Iyahan na pud kong gigakos pag-ayo. Ug ingon pa jud siya nga, mahal kaayo tikahan. Paminawa sa ko, please. Hangtod na naming duha sa sakyanan niya. Wala ko misod og balik silang balay. Wala ko'y tingog-tingog. Sige gihapon og agas sa kong luha. Nagunit siya sa kong kamot og sige niyag pahid akong luha. Ug wa na ko mutanaw niya kay mosamot ra ang sakit. Ug ningon siya nga, pasaylo ako kung ako ning gitago nimo. Sorry kung salain pa nimo nahibawan. Nagsakit jud akong heart ato. Murag di na ko kaya nga madungog nga mosulti siya ingon ato nako. I thought nakalingkawas nako sa kasakit atong yang ex nga nabuntisan siyang kuya nga abi nako siya'y nakabuntis. Unya di ay naay mas dakong problema noon. Tinuod man jud di ay nga nakabuntis siya og laing babae. Mas sakit ni. Mas grabe ni kay tinuod na jud ni. Nganong wa ka magsulti nako about ana. Nganong kailangan pa man nga itago nimo nako. Mao na ako ang pangutana niya og nitubag ra siya. I'm sorry, Han. Ug ako siyang giingnan nga kung nagpaka-honest lang ka nako,
Di unta ko masakitan pag ayos sama ani. Madawat trabiya unta na ako. Total katong panahuna nga to ako sa layo. Wala na tay communication ato. Og dili pataoya ba to. Wana ko'y labot unta bisan pag nagkarelasyon kag lain og nakabuntis kag lain. Gawas naman ko ana. Pero ang gitago ni mo nako na. Mo nay lisod kaayo dawaton ray. Na makakanako. Nangilad ka. Naghilak gihapon ko ana kay sakit man jud kaayo to. Og ningon si Ray nga, Han, tuohi ko. Wa may relasyon ato. Mao lang tong kaisahan nga naay nahitabo namo. Huwag ako siyang giingnan, mao man liginay nakadaot ninyo nga mga lalaki. Kay hilig kay mo one night stand. Kay mga uwagan magud mo. Nibakho na pod ko ani, og iya akong gigakos. Ug ningon siya nga, Han, sorry. Pero di naman siguro kailangan pa nga makahibaw ka na. Wala naman tuhan. Nito bago niya, nganong dili man ha, na naman siguro ko'y katungod makahipaw. Wala si mong nawong nga minyo ono na tari. Na nako'y katungod makahipaw sa mga gipangpuhat nimo. Asa naman ron siya? Asa naman ang imuhang nabuntisan? Napa mo'y kontak niya? Tug-ani ko. Nitubag si Ray nga, katong nitawag nga ikaw ang nakatubag. Ug nangita na ako. Siya to. Wala jud ko nakalihok. Wala ko makatingog. Nagunitan na ko kung ba nga mura na kog nasyak nga wa ko makatuo. Kadtong hayop nga mitawag na ko. Mao dayto siya. Sa akong kalagot na sagpa na pud nako siya. Ug ako siyang giingnan nga bakakon ka. Bakakon kayo ka. Nagsige na pud kog hilak ana. Ug ako siyang giingnan nga ingon ka si Joe na to. Bakakon kayo ka ray. Nagsige na kog bakho usod sa sakyanan. Di na ko ma-explain ang kasakit nga akong na-feel ato. Lami kay wild oy para mogawas ta ng sakit o kasungot atong orasa. Ningon si Ray, nga Han, sorry. Pasaylo ako. Tuohi ko Han. Ikaw rajod ako ang gihigugma. Ako siyang gingnan nga ahak ng imong gugma. Lamya na. Midali kog naog sa sakyanan og midagan. Dali-dali po siya sunod nako. Nakita na ko ihang mama og papa nga nagdagan pagawa silang balay. Nakitaan siguro ko nila. Naluoy ko sa kong kaugalingon nga nagunahon na. Nawaw pod ko sa mga tawo nga naa sa kong palibot. Labi na sa ginikanan ni Ray. Sigig tawag ihang mama nga mihilak na lang ko sa kuang gibarugan. Na-feel na lang nako nga naay migakos nako. Si Ray ang migakos nako og hugot kayo. Nibakho jud kog toda. Ginihinay ko niyagdala pasod silang balay o gigakos ko siyang mama. Mihilak na pud kog samot. Ingon niyang mama, hangaday, pasaylua ang amuang anak. Nakahilak ko nagunahon na anak. Nakita na ko sa nawong siyang mama nga nag-uuljod sa nahitabo na mo ni Ray. Napagani siya problema siyang usa ka anak. Kunya karon na problema na pud siya sa usa. Nakatug ko after me nag-istorya ni Ray. Ako lang gihapon siyang gihatagan og chance to explain his side na pud. Og gikapoy na pud kog hilak pa. Nakamata na lang ko nga naay gunit sa kong kamot. Si Ray kay sige siyag tanaw na ako. Medyo ngit-ngit na ang palibot. Wala man po niya gion ang sugat. Nangit-ngitan day ko kinatulog. Gikapoy ka ako atong adlaw. Walay undang nga hinilakay biyato. Danangutan na si Ray kung gigutom ba ko. Nitando lang ko kay mao man joy poy akong na-feel nga gigutom na jud ko. Ingon si Ray nga dali na. Manihapon na ta. Then mihinay-hinay kog bangon og nangutan ako niya kung sanay oras. Nitubag siya nga 6:40 na. Dayon iya akong gigakos o gikisan ko niya. Dinaingon siya nga, dali na kay labawng init pang sabaw. Maaksyonan ta kog barog pero gikisan ko niya. Nagkiss sa amay og dugay.
Nakahigda kog balik ug may paibabaw dayon siya nako. Tiniingon ko nga, abi kubag mani. Ug wala na ako kasumpay, kay ingon siya nga, kadali ranihan. Aha ka dyan. Dayon gidali-dali niya gubos sa kong short ug pante. Ug giubos po niyang iya. May pwesto din siya sa kong atubangan ug usaway pagduwa-duha. Isuday niya iyang armas sa kuha. Nakamoon jud ko sa kalami. Shams kagahe. Lami ajud lagi. Nagpangamras jud ko sa iyang likod. Gipayaw na pud ko niya sa langit. Lami ra ba jud ning gikan mo nagwar kini kahuman kay grabe pod inyong war sa bed. Nagtulo jud among singot pagkahuman. Gidali-dali din yag trapo ang ako. Diningon siya nga, dali nahan. May smile pa siya ana og lami kay siya kumutot.